Human ang kapin-pito ka tuig sa pagpakita sa iyang talento sa musika sa Amerika, balik Pilipinas ang taga-Digos City, Davao del Sur ug star na Million Season 2 finalist nga si Garth Garcia alang sa usa ka homecoming concert niadtong Sabado, Marso 9, gihimo ang concert ni Garcia sa Music Museum. Kung asa iyang nakauban sa concert ang pipila ka mga OPM singers sa nasud sama nila Clarice de Guzman, Faith Cuneta, Gayka Morales, Deb Victa, RBC o Carmela Ariola sa direksyon ni Tan Macalya. Sa naisbutang concert, gipang kanta ni Garcia ang iyang original songs gikan sa iyang latest album ug sa My Time concert niya nga gihimo sa US. Kagahapon, Domingo, Marso 10, balik sa iyang hometown sa Digos City si Garcia alang sa iyang back home concert nga gihimo sa Foodbox kagabi. Sagad sa kanta ni Garcia, EBM kun electronic body music nga usa ka genre sa electronic music nga nag-combine sa industrial music ug synth punk nga dunay mga element sa dance music. My music lately is more of EDM in the US. So the latest album that I released is more of EDM and pop. Kasi yun ang trend ngayon sa States, and so proud to say that one of the songs there topped the US iTunes electronic charts, and that's in part of the support of the Filipino-American community sa US. Dunasay mga upcoming collaboration si Garcia sa uban pang mga local artist. In the States, I recorded with local artists, sila Jaya. I recorded with Jaya. I recorded with JR, the king of R&B. I'm still planning of doing collaborations. I would love to collaborate with KZ or Kyla. KZ is from Digos, my kababayan. But we worked together sa Digos, sa Los Angeles last year. Sa LA, I hope to work with her again. Sobrang busy lang on both sides. Matod ni Garcia nga kung kaniadto mga balad o OPM ang iyang sagad ginakanta, dihang naa siya sa Amerika, giadapt niini ang mga estilo sa music didto. EDM kasi actually sobrang ibang EDM. Before I left for the States, most of the songs are ballad, mga sentimental, mga OPM. Because I released an album with Ivy Music after I joined Star na Million sa ABS. And then when I went to the US, yun nga, you have to adapt. You have to, to try to parang pumarehas sa mga style sa States. So yun, na-discover ko EDM because of the producers of the album. Nagsugod si Garth Garcia sa iyang singing career diyang naapil siya isip contender sa ikaduhang season sa Star in a Million contest niadtong 2006 ug sukad kaniadto nagpadayon siya sa iyang pagkanta dili lang sa Pilipinas apan sa tibuok kalibutan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.